Hi guys! Mayong adlaw sa inyo tanan. Sa sini nga oras, amon ipabati sa inyo ang aton ikadlaw ang libog recording session. Pamatiin nyo na guys kung paano naton inigin obra, ang aton dira nga mga sala-sala nga ginahambal. Kag mabatian nyo man kung paano na, kung maedit na ang aton nga drama. Pero antes ang tanan guys, isubscribe ninyo ang aton nga channel, NYGC Blind Drama. Kag i-click ang notification bell para permi ka mo updated sa aton nga gina-upload. Okay? Ini si Emilio D. Magbanwa o kun si Papa Mel. Upod sa aton audio vision editor, Romel T. Pineda. Kamo nagapamate sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Karon, ipabati na namon sa inyo ang aton ikadlaw ang libog recording session. Go. Meg, nakita. Ano ito? Nakita mo ko kagina nga nagasakay Okay. sa Ilisis Oh. ng helikopter? Oh, take Sige. two. Meg, Nakita mo ko kagina nga okay. nagasakay sa Ilisis ng Okay. helikopter? Take three. Go. Okay. Meg, Ano, Meg? nakita mo ko kagina nga nagasakay sa helikopter? Ano, Meg? Nakita mo ko kagina nga nagasakay sa Ilisis helikopter? Ay, okay. Sige, go. Okay. Meg, Oh, ano, Meg? nakita mo ko kagina nga nagasakay sa Ilisis ng helikopter? Ay, wala, Meg. Nga man haw, mamangkot ka nga man haw. Sige. Nga man ako. Di kay galukdo ko bulldozer. Ikadlaw ang libog. Ha, ha, ha. Ikadlaw ang libog. Ho, ho, ho. Ikadlaw ang libog. Hi, hi. Ikadlaw ang libog. Meg, Oh, ano, Meg? nakita mo ko kagina nga nagasakay sa Ilisis ng helikopter? Ay, wala, Meg. Nga man ako. Di kay galukdo ko bulldozer. Man, Meg! Unsa pa dako-dako lang ya ilong? Ano, Meg? Dako gitong ilong nilo. Man, Meg! Unsa pa dako-dako lang ya ilong? Ano, Meg? Dako gito yung ilong ni lolo ko mong. Hamakon mo ang ilong ni lolo ko ya. Dakulon tiya ka dako, Meg. Ay, sus, wala na sa ilong ni lolo ko. Kaya ang ilong ni lolo ko, ya? Ay. Ano ka gani? Ano ka gani ikadua? Oh, what? Sige, imuin mo eh. Ang ilong ni lolo ko, ya? Daw labador to yung kadako, Meg. Dako-dako ba? Imo ya, Meg? Ano yung kadako sa ilong ni lolo mo? Hipos ka mo. Nga, Meg, oh. Ba, siisik makita ni Lulo. Dako-dako ilong ba? Oo. Ikadlaw ang libog. Ha, ha, ha. Ikadlaw ang libog. Ho, ho, ho. Ikadlaw ang libog. Hi, hi. Ikadlaw ang libog. Man, Meg! Unsa pa dako-dako lang ya ilong? Ano, Meg? Dako gito yung ilong ni lolo ko mong. Hamakon mo ang ilong ni lolo ko ya. Dakulon tiya ka dako, Meg. Ay, sus, wala na sa ilong ni lolo ko. Kaya ang ilong ni lolo ko, ya? Daw labador to yung kadako, Meg. Dako-dako ba? Imo ya, Meg? Ano yung kadako sa ilong ni lolo mo? Hipos ka mo. Nga, Meg, oh. Ba, siisik makita ni Lulo. Dako-dako ilong ba? Tinunto ito. Labutang kitya. Mambal, ikaw mambal nga, isa kadlaw, may nakita si Puga. Sige, sige, May sige. isa ka botilya. Okay. Kaya sa sulod sini, may isa ka Jimmy. Sige, sige, sige. Ikaw, para normal mo yung tingog sa Jimmy, karon niya dakuon mo. Sige. One, yeah, dua. Ano gani? Isa kadlaw, may nakita si Puga nga isa ka botilya. Sige, Matamaton sige, ta. Sige. Kaya sa sulod si... isa pa na. Isa kadlaw, may nakita si Puga nga isa ka botilya. Ah. Kag sa sulod sini, may isa ka Jimmy. Sige. Kag ginbuksan niya ini. Sige. Una. Isa ka adlaw, may nakita si Pugak nga isa ka botilya. Kag susulod sining botilya, may genie. Kag ginbuksan niya ini. Hala! Hala! May Jenny, oh! Jenny! May wish! Mambal ko. Dalang kita. Hala! May Jenny! Hala! Mayo ni, oh! Tungod gin pagwa mo ako sa botilya. Sige. Hatagan ko ikaw sang isa ka wish. Sige. Ano ang wish mo? Sige, go. Tungod gin pagwa mako. Sige. Tungod gin pagwa mako sa botilya, hatagan ko ikaw sang isa lang ka wish. Ano ang wish mo? Juan, Jenny,
gusto ko mangin gwapo. Mambal ka din. Mangin gwapo? Sige, abrihi liwat ang butilya. Sige. Mangin gwapo. Sige, abrihiliwat ang butilya. Hala, tapos magwapo na ko na dayon. Mambal ka din. Hindi mabalik ko yung sulod sa butilya. Hindi mabalik ko yung sulod sa butilya. Ikadlaw ang libog. Ha, ha, ha. Ikadlaw ang libog. Ho, ho, ho. Ikadlaw ang libog. Hihi. Ikadlaw ang libog. Isa ka adlaw, may nakita si Pugak nga isa ka botilya. Kasusulod sining botilya, may genie. Kag ginbuksan niya ini. Hala, may Jenny. Hala, mayo ni oh. Tungod ginpagwa mo ako sa botilya, hatagan ko ikaw sang isa lang ka wish. Ano ang wish mo? Juan, Jenny, gusto ko mangin gwapo. Mangin gwapo? Sige, abrihiliwat ang botilya. Hala, tapos magwapo na ko na dayon. Hindi pabalik ko yung sulod sa botilya.